Makiasawa akon. Dumanon ka nun dalari, tapag sasaritaan tayon ti kasarmi. Ha? Ay da kayo ti makam mo. Total, adan na kamyaw. Taoray, jak kumapay kayat. Ta 20 taon mo. Agam, kanayon mo ti pa nagkuyog yaw ni tinubyaw mo. Saan na balay ta nasingpot ni Larry, tatang? Sapay ko mga raod, ta saan to agbaliw. Sapay ko tag na nayon ti kinasingpot na. Tapno awan to, ti pagbabawya malaw. Makiasawan ti anak mo, Kaloy. Wan nga raod, asawaan dan. Hayag kasaran ti anak ko. Hanggang data, saan tapaya nagkasar? Dumteng to day taa. Mabutengak ang makikasarkan ka. Tama nga no al-alyaan nakday di asawam. Kunamot aman nangimon idi si bibiyag pay. Saan? Mawatan na dayjay. Natay nga rudin. Agimon pa'y laang. Sana bale, taagdenden natamutin. Kay kasanap, pag naidan nyo nga asawa, itatanalpasan ti kasaryaw. Makipagnaid kami pa'y lakumakada kayo, tatang. Tagi patakder kami pa iti balay mi. Untat hang. Parogyan men, ti patakder mi balay may. Ay, katuna. Sana problema dahi ta. Sige, agnaid kailan ta dito'y balay. Tawan mo't kaduami ka ni nanang yaw. Ang damot ten pamilya dagiti kakabsat mo malaw. Katadadan iti lugar dagiti asawa da. O sige nga rod, tatang. Sana bale, tumulong kami itian naman na magastos dito'y balay. Ay, bakit? Ay, bakit? Kadigdigos dagiti asawa. Rabrabi nagdigos da. Ay, kat gagangay na. Ta, aghani mo da nga rod. Nang rikot da niti silid da bakit? Ay kat sukat dan ah. Ha? Ay, sos, inidap dan ti silaw da. Kat maturog da siguro ah. Aha! Imposible ah! Nabasa pa'y latibok na maturog dan. Aha! Apay akas na tiisam mo, Kaloy. Ay, umay kan. Ta, mapantamutin iti silid ta. Mercy. Ay, umunakan. Ha? Sa anak pa'y makaturog. Sumarunuak no madamdama. Umay kakit din. Santa pa'y mata maturog. Agis istoryata pa'y baka. Rumarak, Kaloy. Papanamanan. At dalamapan ko gatangan. Malaman. Nan ikanak man iti kwarta. Ay, mano. 5,000 dagatangan. Nagdakilan. Sige, imutan nakta sinaan kan, Kaloy. Ha? Ay, sana. Di ka kadyag sasaw iti sinsina. Mabitlaan. Indak mangalay iti kwarta. Sana ka nagbinulan, Larry. Anya, amangan no masikugkan bakit? Tsaka mo, Wan sama, takanayo na ka makabakbakwar. Kanayo na nga agulaw. Intan to agpakita ti doktor bakit? Wan, Larry. Ay, nagsaya atin no masikugkan. Maadaan ta adahos iti anak mo kasta. Wan nga ron, Ang damot pagsayaatan na ti kaadata diti balay da tatang. Taada ni Nanang Mercy akatulungak. Ang mga awirto iti anak ta no bilang laan. Ay, kuwi na. Addan to pa'y mang patanggad kan ka Tanay, adamang nga rod trabaho. Wan, lakay. Ubing pa'y mo ni Nana Mercy. Ta, nasurok la 40 na. Napigsa pa'y nga agaw aware. Kain ubing pa'y. Isu nga ore aganak ka iti nga pulaw. Awang problema. Taad dati agsyuman kan ka, akatulungan ta mga aware kadagitan nakta. Wan, sobra mo ta sa nga pulong anak. Diyak ka ba alanday ta? Uray upat 105, mabalinan. Mersay, aldawan. Apay, di ka pa'y bumagon dita. Apay, maditirik na. Ay, mading arod tirusok ko, Kaloy. Awan gaganay gayak. Anya, ay, apay ngay. Anyat kintan mo aya. Awan mat nga.
Makapangpanganak itipyas kan kalamansi. Ha! Di ka pa'y nangan itiin na po'y. Mangan kan itinalsam. Kayat ko nga rod, bareng sumarantaak. Yalaan nak itipyas kan kalamansi. Pakala ko may itipyas. Kitawan mo't mula tapyas. Katingkag biro ka! No awan isang put mo apyas kan kalamansi. Nasaysaya at laadi ka nagaw awid dito'y balay, kaloy! Ha! Nanang, kuyugan dakman. Papanamaya anak ko. Inak ko magpa-check up ta sa anak ko na nagbinulan. Ang mga namasiko ka kun. Kasta aya. Ay, maala, kuyugan ka. Uray maditirik na. Ikarigata kanak ko. Ha? Anyat marik nayo ayan nanang. Aglaladutak nga rod anak ko. Basta. Diyak maawatan ti bagik. Kaslada kayat ko akanen. Diyak amunoan niya da itataraon. Maditirusok ko. Agulawak. Ala, agpada tayo matan ti marikrik na. Kastamot laang ti marikrik na kita. Ngampasat siguro ti panaginaw ko daytoy. Wan siguro sige, mabit laang nga rodan ako tagrubatak. Kuyugan ka. Kumusta ti resulta ti check up mo, malaw? Masikuga ka talaga, nanang. Ay kat nasaya at Uwan, nanang. Nagkapon nyo. Ape anak kabaybayag kayo. Itay-pay lang urayan kayo. Napanak mo't nagpa-check up iti doktor, anak ko. Ha? Anya ti pa-check up yo? Ay, agpada ta. Masikugak mo. Anya? Anya amat agpada kami mo't gaya mamasikog ka ni nanang. Ubing paimot ni nanang, tagbinulan pa'y laeng. Aging kat agbinulan ti babae, mabalin na pa'y tagsiko, bakit? Kasano nga rod ang matulungan na kinto nagpasngayak ngay. Nagdidan kaming tumat nga aganak. Imbis nga iso kumamat ti katulunga. Nalaala, sana balay. Payabak to ni nanang ko, tay sunto timang patanggad kan ka, malo. Di lagbain. Lakay kan bakit dan nga masango da pa'y lataga anak. Baybayam ka di idan, bakit? Laglagi pa yung abindisyon ti anak. Iso adi mo babalawan ni nanang nga nagsikog. Uray kas di titawan na. Ay na! Ay, nasapay ko ma. Talalaki to'y sikog mo. Bakit? Tatno ada junior ko. Ay, nagpa-apros akta dyan mo. Apros. Ay, lalaki ka. Ay, anak wen. Tatno ada junior may kaninanang mo. Tanay, pasi ka babae na giti na una kakabsat mo. Apay, kanyat sa ngitamer say. No abmukla makarga anak. Diyak kumaimpalupos nagsikugak. Na, apay ay akas na ka. Rumbang ko magagragsak ka. Tandang tumanin anak na. Lakay kan bakatan. Ngam agkikyadak pa'y ladita nga agsiksikong. Kababain. Mawanti rumbang ay bain mo. Ta nagayatan ta ti panagsikog mo. Yan nagasawa tamay. Masikog ti anak mo sa masikugak mo. Anyalat sa wandag iti taon ngay. Awan bibiyang nagita tataw. Ha? Umapal na kindi uray la kaya ka. Makaputo takpay lang. Kan uray kasta ti edad mo. Ket agsikog ka pa'y bakag. Iso agragsak takit day. Pagyamanan tati sa malimanay na bendisyon. Ngayon ti apo ka na ta. Ay man, naimbag pa'y kadalari ka malaw. Tadanto nanak na. Kakaskasar dalang masikugan. Ay, wala. Kansan lang ni maluti masikog barok. Pati ni bakit ko. Ha? Hindi ka namang rabak tatakaloy. Masikog ni Nana Mirsay. Wan! Nagkidanda nagsikog ka ni malunga anak may. Andaman ni nauna nga anak ko. Nukas kasanaw. Ay, wala niya.
tamay kadwa nga asawa yun ni Nana Mirsay. Ay, naimbag kayo, pay. Ngam siya ka? Awan? Nabayagan nga dandan na kami kang bagakaw. Ngam mo ang pay oray may saan na bukal may. Ha! Ay, agagat ka nga binabarok. Awan nila tamoy. Iswa nakapapal kaya talaga, tata. Ay, sana all! Ay na, nabanog ako namang isalsala kini baby. Agsangit mo't latta. Ay na, uray to'y adim, nalampay. Awampay kasi nublat mo't nga gawawir. Awampay katulungan mo't. Takasanong, makigidgiddan kay tumang agsiksikog. Ha? Imbis sa matulungan da ka mga wawir itapu ko yung sana na. Tanakigiddan kay matanaganap. Ala, pasensya ka na ko. Yag mo ni baby. Tadwada nga uba Ay, Duwada nga isala. Sana, ang mga may batan nyo pa layda. Sana bale, tao may nikatuga nga kababae intun bigat. O may nakanutulungan. Ay, nadal na kamanod, Lari. Makikiyak dito. Kinikinak itay. Iso akikyun ka mo't. Ay, ang baston. Ay, namabanugak ang makiki. Daytoy pa. Baston ko nakmat. Ha? May kuto'y napintas nga asawa ko. Dananang kantata. Agkinkin ni kidamot lakay. Uwan nga ron. Imapaldan sa manang bakit. Nagpensyon kan kaloy. Wan, apay, aday pagatang mo. Ikanak man iti kwarta. Taagawid ak ijay lugar mi. Manay, kanayon ka lang agawin. Kailiw ko nga ro, dagiti dadakkel ko. Alan 5,000 laeng. Uyugan ka na. Saanen, adayot ti biyahe, maulaw ka laeng. Siaklatan, agsubli ak tumutlan no bigat. Sige nga, Rod. Mapilpilit kan samot laeng. Ibagam mapilpilitan ka, tauray jakon ang subsubli ditoy. Ha? Ay, saan? Saan ka mapilpilitan? Bakit? Sige, ikan ka. Tatang, lumasin kami iti pagnaudan. Tanalpasan ti balay mi. Katuan na. Masaya at may tanalpasan ti balayaw. Wan tatang, panawan da kayon kaninanang diti balay. Wan, awan problema iti dayta. Sa nabalay, tanda ni Mersay kan ti anak may akad kadwak diti balay. Kaluy, masikugak manen. Anya! Ay na! Ay nagsaya atay. Ang daman ni pasikat kon kadag iti awan anak na. Ay, kwarta man nga rod, tadagatanga. Sige, manuti ka sa pulam. 5,000 laeng. Ha? Ay, panguso sa ramaya iti kwarta. Ha? Awan ba't makita kagat-gatangan? Igat-gatangak dananang kantatang ko iti kasapulan da ije balay. Sige nga, Rod. Mabit lang, kan ka. Lukas ta, masikog man ni Nana Mirsay. Wan! Awanan! Inautiw ka man ng barok. Pati jay manugang ko. Nalumbaan mi na. Ay, talaga mo na. Ang napigpigsan sa ti dara ni Nana Mirsay, ngim da kayaw? Ha? Anyat kayat mo asawain? Saan yung mga karuprupa, ti puto iyaw? Ni mo Nana Mirsay, ti kayong ingas na. Ha? Masigurado at sumarunon tong anak may. Kahit kayong ingas kunton.
Kaano-kano ang makarwar tayo dito ospital? Inton bigat ka no bakit? Ay na, singin dagit anak ta, Mirsay. Kahit lalaki da adwa. Oy, ay nagtarda. Nagtatangos dagiti agong da. Ada man ipasikat kon ka dagiti kakaruma. Kena, ha? Aguray ka. Oh, apay nga ap-aprosam taagong mo, Kaloy. Sanak mo't anatangos. Kastamat kan ka. Hanggang... Ay. Apay nagtatangos dagiti impas ngay mo. Ha? Apay ngay. Sino ti imalaan da iti agong Mercy? Kumusta ka, Mercy? Bakit ka nandito? Oo, kasi kumustahin ko kayo ng mga anak natin. Ha? Kanya nga anak natin ti bagbagam. Sika, ha? Mercy, sino da ito'y natangos sa lalaki? Kaloy. Nakakaintindi ako ng Ilocano. Ako, boyfriend Mercy. Ako ang ama ng anak namin. Ano? Ay, Mercy, uno ka diti bagbaga da ito'y lalaki. Pakawadan na ko, Kaloy. Ha? Kanya kaya't mo sa Mercy? Ni Eduardo, ti amadagiti anak ko, Kaloy. Anya! Ha? Pakakasalan ko si Mercy. Kasi mahal na mahal ko siya. Apay naaramin mo, tikas to yung kanya, Mirsay. Apay! Idida mo kasla jackpot yan ti imbagan ni Mercy. Tajak ni namnama aliputan nga. Kat pati pa'y gayam ti naunang anak may, saan gayam managtaod kanyak. Iso ang nasakitanak kiti husto. Nang runa kat impatag ko dagiti ubeng, nga impasikat ko kadagiti karubak. Tati amok, talaga nagtaod kanyak, ngam nagbidutak gayam. Pimanaw da nga rod kadjakon amo no sa dino tayan da ita. Alakastan, pipagayam mo, Kaloy. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Kaloy. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. Enyornos parity script kan drama ni Jenna Almoite. Diyos tangina, kada kayo. Amen. Manang Biyanan! Pakasarita ni Kabsat Ago saan napudno nagantin tayo drama. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Shoutout mampay kada Jessa Fernandez, Diana Rose, Jose kani Maricar Tibayan. Kastimanti ko na ni Kabsat Ago, Dear Manang Biyanang, aday di nagbalin na nobyak, napintas abalasang. Agin nadayo ti balay mi, iso nga iti cellphone ti komunikasyon mi, tasag paminsan laang ngagkita kami. Inspirado akanayon gapo iti nobyak, rogyak man nga rod ti agsalaysa. Manong Ago! Apay aya, ako manok kaw kadita, Joy. Ala! Anyat kukuam dita nga to ti kayo. Apay nga imuli ka dita. Ibirot-birot ko nga ro diti signal ko ni cellphone ka o. Tapno makontak ko ni Angela my loves ka o. Ay, Angela manen. Ay na manong, uray puputam ti kunak. Agsina kay tumot lang iti dayta babae. Umay kakit din. Bumaba ka ditan tarurayan na ka ni tatang. Ayan ngay ni Manong mo nga agaw, Joy. Ay na, adday jayan ti kayo nanang. Nakaapon. Anya? Nakaapaon ni Apay. Apay nga daijay. Tsak manam mo. Agayat sana. Agbirbirok ka no iti signal tapno makontak na ni Angela my loves na. Anya? Apay nga ta. Adimot ang reply ni Angela my loves ka. Agaw! Umay kan at mapanta ni di bangkag taintan nagaradaw. Napuno tay.
Ay, uwan tatang, umaya kaon. Agaw, apa batultulala kang agar-ara daw. Kitam ka di na tinaradaw, kat na ibangkeng. Anyat pampanuno tamaya. Madana ganak ngarud tatang. Tadibet agripla niya ang hilan. Ang hila? Jay ko na manubiyam. Uwan tatang. Nalipatan naksamit tayo. Wano amangan magno adan sa bali na. Liklikam ka di tiyag panunaw, titisa na nasaya at anak kaw. Ta si kamot lang ti marigatan. Panunutem latan nga amangan nubisay. Iso adi na masangaw ti mangkontakin ka anak kaw. Nay, maya mo ti isem mo ita anak ko. Kasla ada pakaragsakam Ay na, amoy ulatan ano kas na tiisam ni Manong nanang. Makurkuryente man ang tirik nanan. Tumal na ka man mat, Joy. Pinay bagbagam. Rumarak man langay. Papanamanin ngay agaw. Inak man agload na lang. Nay, kita amot tadalan mo aagaw. Amangan mo no may tublak kay ti kasi cellphone mo. Agludak man kit di nana. Ay kawa na, anyalod. Di mo itad ti numero maunta nakalista dito yung notebook kung dagiti numero yung agpapaload. Saan na tinumirok nana? Dahito yan numero tiludan niyo. Akin numero nga dita agaw. Sa bali manan ang numero dayta. Numero tinubyak nana. Ay so, sagaw. Amangan numod-mudusan na ka lang day tanubyam. Kaya mo matag papautaw di tanubyam. Kita mata mga may-scam ka dita. Palagi din. Ludan niyon ti papaludak. Danay, agawid akaon. Nagadungay pagbagayaw. Darasin niyo kit din na. Hay, na may saak mananday dyan nga ago. Ada manan load ko, libre. Naragsak ka man, sweetheart. Kita niya pa ngay, sweetheart. Na may saak manan aja gayim mo, ani ago. Di ka rin makonsensya, ti kas nangararaminan. Kurak man mo ko nam anabayagan na sininam ni Ago. Dita ko mga rod ti balak ko. Ang masayang anak. Ta iso nga min ti paraload ko. Amumat, nagastos ti load, sweetheart. Iso abay-bay anak laeng, what? Kalpasan anapaludak ni Angela my loves ko. Di mat manan ag-reply. Di na pa yun kayat ni makisinarak kanyak na awan kwartak. Sala makisinarak kanyak na ibagak na ikakiti kwartana. Kunakmat ngamin kan ka mo dos de jano biya manong. Mamati ka kadi kanyak. Kan saan lasyak ti mangibagbaga. Adu kami. Pati ni Nana Maring ija istor. Kastamat lang ti atap na ija nobyam. Saan mat siguro wading kau? Jackpot yun ang maaramid niya ang hilatimang murus kanyak. Kit no labnak day jay. Apay, di mo madlaw aya manong. Ano adala ka sa pulan na kan ka? Sa makalagip nga agtext. Ngam into na itad mo ti ka sa pulan na. Malipatan na kamanan. Ayuwanan niya. Apay nga itala ama amiris ko na ita. Hello, Julio pare. Busy ka ka na eh? Hello, Barano. Happy ni mawag ka? Pagsarak ta ko pare. Tain taman mo't ag-relax. Ay, kaya na pare. Mabilang na ron, tagrubatan. Sa dinaw ti pagkitaan ta pare. Sige. I-text ko no madamdama no pagkitaan ta pare. Pare ako, kumusta ka? Kasla na problema. Dito mo't inuman ti piniling na pagkitaan ta. Masaksak kita anak nga ron pare. Diyak amo ti aramidag.
Marikirignak nga may naluklukwanak ni Angela may loves ko. Ha? Kinapuno na pare. Julio, sweetheart! Ha? Apay ngay may ka dito Angela. Dito'y nagayam tinapanam. Birbirukan ka. Mabit marlaang. Sweetheart. Kaya't masawan Angela. Nobiyom tigayim ka. Pare hulyaw. Nobiyam ka di mato'y nobiyak. Kwa. Ay, ni, ako, ada kagayam dito eh. Danggan na kumaan, tagpalawagak. Sana na masapaw. Awaran kayo tiba inadwa. Traidor kayo hulyaw ken Angela. Dita kayaon. Nanang, nakitam ka din ni Manong Ago? Na, saan nga raw, Joy? Apay, napanan na ka day. No kasta? Ala, may saaldawan na saan erimrimor ni Manong Ago iti kwarto na. Na. Apay ngayon nga ta, anak ka. Ang mga mano, maditirik-rik naan na. Ngam, idirabi eh. Nangag kong agsang sangit, nanang. Anya! Na yun, na ito alam life ko. Kana yun daklat tanaluklukwan na kiti babay, apanobnobiak. Nusandak ngay sukat, kwartaan daklang. Ay, nagkas ang abiyag. Manipon ita. Jakon agayat iti oray asinaw a babae. Nay, apay yan, nagsapa ka mo ang nagreeng agaw anak. Ada ka di lakad mo ita. Masapa ka mapanidji bangkag nanang. Ta mapanak agarado. Kan nagmulay tinaduma-duma anateng. Na, ay, makapakigtot ka mo tanak ka. Saan ka mga sigod kasta? Ala nanang. Mapanakaw ni di bangkag. Na, ay, Apay bakay. Papanan ka nun ni agaw, nakasapsap ay, mapan ka no ije bangkag lakay. Mas daawak man. Kas lagi magay day anak ta. Tatang, ang damat-madlaw yukin ni Manong. Way, Joy. Talaga nga ada. Kala, nagimagat ni Manong mga agmula. Agmulay tinateng, kas ka na prutas. Nalawa ka na, ti mulaan na. Ay kat baybayan nyo ano kasta ti kayat ng aramidan, tatang. Kay samot agkulkulong iti kwarto na. May mayat no aggarden latan. Apay agaw. Awaden planam nga agarmanan iti sabali a babae anak kaw. Di ka din namang nobya. Saanan tatang? Sakit lang ti bulsa ng ita babae. Gumatangak latan iti pastor kadingwain. Tapno isulangan tililiwak di ti bangkag. Ay kat, no na ito ti kayat mo anak ko, akad naman nagas na. Adalakin di gatang mo, di nasayaat. Adamat naglakwak iti natang tatang. Isun ti gatang kaw. Ay Susan, anyat na nga bakan ni Agaw. Nagadumot akal ding kanwang ti inukod na ngay niyawid itay. Awan na nga bakan na, maray. Tay bayad tinateng na, ti inggatang nakadagiday. Ay, kasta aya? Ay, may mayatan na ti kasta. Ngamjay mapan agpapaiskam iti babay. Manong Ago! Manong! Apay ngagtartaray ka. Anyat mapaspasamak kan ka, Joy. Umekan Manong! Itaray tayo ni tatang iti ospital. Apay, ano ka din ni tatang? Naatake Manong! Anya? Na-stroke ni tatang iyaw kat naparalyze ti kagudwat bagina.
Ay, santo na makatrabaho. Kasanon nga iti panag-aadal ko, nanang. Saan na makatrabaho ni tatang? Di ka madanagan na din ka. Tay karigatak tiyag trabaho, tapno may tuloy mo ti panagadal mo. Ay, agyaman na kagaw, anak ko. Awanan yaman na nanang. Ipatpatag kayaw a pamilya. Joy, kumusta ti panagadal mo ading ka? Mayat manong ago. Nagngangato ti gradok. Tagad adala ka na imbag. Nasaya at nakasta ading ka. Itultuloy mo, saya aton ti panagadal mo, tapno makaturpos kantaw. Wen manong. Ay, manong, adaman damagak. Anya day jay. Kumusta kayon nga iji nobyam nga agnagan iti Angela? Ay, bayamon day jay. Awan kami. Nabayagan na nagsina kami. Tasan gaya man nasaya at ti ugali day jay babae. Naimbag man ta sininaam, manong. Saan na may kariday di ababaikan ka? Ngamin, nakasingsingpet kan naggagat ka. Oh, Julio Baraw, nakapasyar ka mait. Uwan tata. Handa ka titigayem ko ani Ago? Ay, awan Baraw. Nasapaan na pa ni Jibangkag, tanapan nagmula. Malim tun ano agawid dahil ta nagbalon nga main. Kasta ka di tata, inaklangan danunan ni Jitalon na. Ay wala barok. Mapit lang ta ayabak ni Jaw ta kuyugin na ka. Ito doon ano sa dinaw ti ayan na abanda. Magyaman tata. Kumusta kan ngay pare agaw? Nay, si kamat gayam pare Julio. Naimbag man ta nakapasyar ka nito eh. Uwan baray. Umana ko magkindaw iti pamakawan mo. Kapo karagatin naramid ko iti kalabas. Ay na. Awan na jay pare Julio. Nabayagan na dya pasamak. Nabayagan ngayon tanam ko iti lipat. Kinapudlo na. Nagsiya na kami kanya Angela. Ta sana nasaya at karamid na dya babae. Agbudmudos ti trabaho na. Anya. Naimbaglaan na ta sininak adagos na dya babae. Mangarot pare, manglukluko na diyang Angela. Good. Anya ti plano mitangay pare. Kaya't ko kumamati makikadwakin ka nga garden pare. Ay good, mabalin lata pare no kayat mo. No, da kanuwag di ti bangkag. Una pare. Sige, intapay nga rod agmerienda di tersina ni nana maray. Ay, wen gaya, maguan na. Kasar ni kasinsin mau, ijay laod no bigat. Mapantayo anak ko. Wala ta na nang. Basta awan matrabaho iti bangkag. Huwag nga rod anak ko. Ay abam ni Julio no kaya't nati makipasyar. Pare Julio, kaya't mau ti makikuyog iti kasaran no bigat. Wala pare. Sigurado nga do ti babalasang iyan. Anda mo isala. Ay, sigurado pare. Ado at talaga ti babalasang iyan. Ay na, dayto yan ti kayat ko. Bakit kita mo ka di pare, ti bakit kita? Anya day jay pare. Nakadua babalasang. Ag-display ka dito. Pabay manin. Jakon kayat. Jakon na ito babae. Kukamlat tayo da aminin pare. Anya? Oo, kan pare. Bumingay ka mo ta. Ay, saanin pare. Pare Julio. Papayakas ta ti isem mo. Anya ti isimam. Inaklon na kun jar armag pare. Ay, good. Kita ma, saan na ka man na pagkwartaan? Saan pare? Masigurado, naanos din nobya kitan. Nasayat no kasta. Mala, umay kan pare. Inta nagaradaw tanay algawain. Man pare, ang adaman damagag? Anya ka din jay pare.
Talaga ka di mon kayat ti agayat? Manjakon pare. Sakit lang ti ulo ken bulsa na ita. Agardenak langan. Manong Ago, dandanin ti graduation mi. Kat adapay bayadak iti pagadalan. Awan problema di taanin ko. Tadamot urnong ko. Isoon ti usaram. Ay na, agyaman ako nay Manong. Nanang, ipa-repair tayon ti balay tayo. Tanay narukupan. Ang mga marba. Ay, wan ko mangarod anak ko ang awampay mo ti kwarta nga usaran tayo pagpa-repair. Di kayag danag. Tausaran tayo di urnong ko. Kakaisuna nakachampak ba na ni tinangato a presyo tinatag. Ay, kauwan anak ko. Apaw, agsuswerte ka itimulam adatag. Agyaman kami ay iti kinaanos mo, anak ko. Awanan yaman na, nanang. Ay, congratulations, Joy, anak ka. Ay na, nakatulpos ka ba't lang ay niti panagadal ba? Agyaman akmat kada kayo, tatang. Nang runaken ka, Manong Ago. Pagyamanak ti amin na sakripisyom. Tapno mapaadal na kiti nasayaat. Awanan yaman na din ko. Di napatag, nakatulpos ka niti panagadal mo. Kat usaram ti inadal mo para tinasaya at trabaho. Wen, Manong! Mari, Susan! Lugan ka din ni Ago di nagpintas alimabas itay dito store? Wan, Mare. Bunga ti kinagagat na dayjay. Ay, agasaman! Ay, wan. Talaga mangarod nga masinsunan ni Ago nga anak mo! Ago anak, mapmaparin ti tawag. Talaga ka day nga wanen planong ngagsapol iti babae nga armam. Saan na masapol na ita kanyak, nanang. Naragsaka ko, noon niya ti adda kanya kita. Anya pa lang ti sapulag, kat adda kayo may amang ipatpatag kanyak. Kan ano, nagiti tarakan kaw aliw-liwak. Kan nagiti mulak apang ibukbuk-bukak iti atensyon kaw. Adakin ka day ta, anak ko. Di da ka magmabali na pilitan, no talaga di mo kayat, ti makiin na yat. Desisyon mo day ta, anak ko. Kaya't dagiti dadakkel ko ang mga sawa ak ngam tsak man amo. Takaslan na po kaumata na namin pinsan ti isam ko iti babae. Gapo siguro iti pan nakaloko kidi. Iso akas titirik na kitan. Aging gangarod itaket ba akaklata. Ngam kit di, naragsakaklata nga uray awan no biyawan mo asawa. Ang lakastan, tigayem mo, Ago. Alagagayam, agpatinggalangan di taday tapakasaritaan ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Inyornos para ti drama to gayamyo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, Diyos tagnginay ditunggal maysa. Manang Biyanan! Hello everyone! Kumusta kayo manan? Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Malo, Tintay Drama. Ngamsakbay na makablawa mampay, Danelli Cortez, Esther Draculan, kani Gerald Tenaza, Dita Alicia Isabela. Kastoy manti ko na ni Kabsat Malo. Dear Manang Biyanang, maminanuak amaloko, takanayon dak nga itarayan dagiti pakirelasyon na. Banaga pagsangsangitak, kan pakaisi istresak. Rogyak man nga rod, ti agsalaysan. Hey man, lolo ko! Lastog ko na nga ikasarnak sa balimatin kasarna. Anya magtisang sagita, maud si Kamalaw. Dayjay nga Sir Biliano kuna na nga syakti kasar na nga man matgayam sa balimatin altar na.
Nabiit kayo pa'y lang amin anagam mo ngam nagtalek ka adagos ken kuan Inaklon mo adagaws. Kat nagkarimat nga ron nga kasarnak. Kuna na pa'y nga agbalay kami ije bagyo ta kuna na nga adalote na ijay. Kuna na pa'y nga gumatang kami itilugan mi nga van. Basta edit ko kano ti dayaw ko kanya na. Idinalpasan ti raya-raya. Nagpukawan nga kasla asok. Maala, pag nakmamday ta, namin adoon alinukod ka. Ngam di ka maagnak-nakam. Takasanaw, tunggal adagaram ken ka, aklo na maadagaws. Awan pa'y napuutak a binastid mo, mate. Aklo na ngamin amin nga agaram ken ka, nga uray di mo maunay am-amaw. Kat kunak ano final day jayan. Kunak no isunti mang seryoso kanyak ngam awan latagayam. Nagsakit dito yung amang mangyayari kanyak. Ala, adan tulat tamang seryoso ken ka. Basta di ka agdardarasudos ang mga klon kadagiti agaram ken ka. Paliiwan pa'y nga umuna, no talaga napudnudakin ka, anak ko. Ay, kayat ko tagbartak nanang. Kayat ko ti makalipat. Malaw, damag ko nga intarayan nakakanuman ng tinubiyaw. Pudno aya. Wan nga ron, ngamawan bibiyang mo ijay tatabantor. Pangaasiman, han mo nga na yun nante stress ko. Nabayagan nga binastad ka, iso nga sardangan nako niya. Konsernakin ka. Nga masaak mo't lama kasingit nga agarim king ka. No kasta apanawan nakatinubiyaw. Kaya't kang anding ayan malaw. Kayak nga andi ngayon tibagik, tata. Hang ko nga kasapulan ti andi ngay mo. Kaya't mau, taintagbuya iti sine. Ay, manjak, ninanang ko at awisamhan nga siya. Sikati kaya't ko akadwa malaw. Manjak nga ron. Sige, panawan kayon tani, adda pa'y papanak. Kunak man daw binastad mo ni Bantor. Sumanubli mo lata dito'y balay, anak ko. Ay, wan nga rod makapasuron. Basta ag-break kami iti maboyfriend ko, paspasan na matante o may ag-aram. Imbes nga da kayo ti araman na takatawanan nyo. Ngam syakit din. Awan babay hindi dyan nga lakay. Ay, kasaritam iti nasaya at anak ko. Di mo pampabainan, tamaditi kasta. Respetuam lata, talakayan. Ay, anya nga tano padasak matima kay boyfriend iti lakay. Anya? Siguro, noon tatabantor ti pa kay boyfriend hanak nga alilawan day jay. Siguro talakayan. Ken maysa, nakajakpatan ano kasken kati maasawa na. Ay, wan nga rod. Ngam, awan mat nga minarek na kanya na. Awan nga pulusumgar nga dut-dut ko, uray maysa. Wan na? Nariga man o pilitem ti bagim ang mga klon iti di mo mat ay ayatan anak ko. Ay, kaanon to nga tangay nga makatumpong ak itinapudno nga lalaki aya. Dumteng tulat taday ta. Basta ikararag mo. Kundi ka agdardaras. Taamangan no saan pa'y nga ita ti umno apanawan, anak ko. Hello, miss. Mabalin ti makyama mo? Ha? Ni, itadtala nga makita ka ito'y lugar mi Tagano ka? Nagbakasyonak, di tabalay daninong ko adaryo. Ha? Ay, kastaya. Wait, nagwapo mat dato yung nga tomboyan? Wan, tomboy laki ti datoy. Kasla lalaki mat nga pay-pay so. Ay, siyak gayam ni Rio, ading. Siyak mat na malo. Nice meeting you, Malo. Kastamat kan ka Rio. Ay, anya ti kayat mo merienda. Ay bagam lang, tag merienda taman dito yung store. Kakaysuna nagamam mo ta. Katuan Uray may sala nga biskwit kan may sa nga juice mabalenan. Sige, nana. Dua man a juice kan dua biskwit. Pakilistan pailaang nana. Tanabatik ti wallet ko ijabalay. Bayadak no madamdama. Day,
Unay daytan apabang lumalaw. Ay naumaya mo umanan. Nabaya gadi ka nagbangbang luwa. Italaang manan. Apay, adaman ng nobyam. Kasta nga ka no ada nobyam. Umaya mo tibang lom. Han ko pa nga nobyo, nanang. Ag-ar-arampay lang. Sino man ang daytangay? Diyan nga'y anak ni Tata Dario iti bunihag. Nagbakasyon ito lugar tayo. Day, di ka man ang nagdarasunos malaw. Kita da mga nada mga asawa na. Ay naawan, nanang. 101% nga single dayjay. Ay basta, di ka nagdarasunos. Bayam nga agaram iti mabayag. Tapaliiwam ana imbag ti ugali na. Ay, kasla kayat kon nga aklunan ni Rio. Anak kong kadayta No kaya mo man ang tiagsangit. Alay, aklo na madagaws. Si ka mo tiagsangit. Saan ba ta siya? Ay na, awan to ti sangitak ta sinsir kanyak ni Rio. Basta ti makunak anak kaw. Paliiwam ana imbag ti ugali na. Di mo aklunan adagos. Tanarigat ti mailawan. Nakitam di agar aram kinimalo nga anak mo, Lulet. Ay, sampay ata di maimimay dito'y balay. Ibagbagalaang ni Malaw. Tsaka amo no pangararman na iti anak ko. Iti silpon siguro Kaya no ija istro ti pagkikitaan da. Kasta aya. Ay, una yan dyan anak ko. Imbag ano ba rupay dyan lalakay? No nga'y adaman ka inagaw dyan anak kaun. ha? No kasta, di mo amo atumboy di agar aram ija anak mo. Nay. Nay na ba imbaga day ta? Diyak mo bantaur. Ay, sos, bagbagaam di anak mo. Ungtam no ka sa pulan. Apay, di mo kayat ti maadan iti apu ko. Kayat ko Kasano nga ron nga agsikog ni Malaw, no dahi ti pakirelasyonan na. Kan di da pa'y makapagkasal. Bagbagaam di anak mo. Ibagam alalaki ti pakirelasyonan na. Tanong siyak, uray lakaya kon, makaputo takpay. Di uray lima tagbalintong apu kom, do siyak ti pakiasawaan ti anak mo, Lulet. Nanang, inaklon kon ani Rio. Anya, apay nga nagdamag ka kumapay mga mo na kanyak asa ka nagdesisyon anak ko. Ala, hanak mo ton nga ubi nga basit. Amo kontar aramidak, nanang. Di mo amaw tar aramidam. No makirelasyon ka, tay lalaki. Saan ka tatay padam a babae? Ni Rio nga rod tilab ko. Pagan, anom ti lalaki nga inuluklukon na kamat. Kitaan nyo ka di, manon nga lalaki tinang luko kanya. Nag-ado nga yung karkarida, nga maawan matinungtong palda. Tinudtudok dala ang datoy pusok. Sinugsugat dala ang. Iso nga manjakon ti lalaki. May mayat siguro ti tumboy. Barbar ang hanakon nga masakitan. Kanuray no tumboy ni Rio kat nagwapo. Ado ba ti atiwan na nga lalaki Diyay lang busis na ti babae. Ngam ti taktak dar nakatkasla perfect nga lalaki. Ay na, ijakab mo kang ka. Makaamo ka nga rod. Wan ang amin. No anya ti pagragsa kakat suportaran niyo. Han nga kasta nga kun kontra niyo. Awan ag-apa tayo no kasta nanang. Anya! Ne, si kamot gaya Mario. Ala, sumrak ka Intag shopping, malo. Ang bye-bye sa home. Wan, gumatang tayo ti baro abado kan sapatos ta. Kababain samat kanyam. Di ka kadiyag babain. Taagayan ayat tangarudan. Ala, agrobot ka tayong tag shopping. Ne, nabatik magkayam tayo wallet ko. Anyahamot tan. Sapay sagsasangaribo amin nakarga tayo jay. Ay, kat yung kabiit sublian Maladaw nan subliak pay lang. Ay, bumulodak pay lang iti kwartam, darling. Bayadak to. 10,000 pesos di karga yung wallet ko.
Iso a 10,000 ti buluda ka niya. Ay, awan matikas ta nga kwartak. 3,000 lang dya iduldulin ko. Mabalin siguro day Jayan. Ngam panayunam ka ni nanang mo. Uray 2,000 ti panayon mo, mabalinan. Bayadak matlaang no makaawid ta. Dumagastan to balay, tadagasan ta ti bayad ko. Sige nga Rod, mabiit lang darling. Oh, anya ngay darling. Magusto ang matlaang ti ginatang tawalit mo. Wan darling. Oray nalakang ngam nagpentas. Kaslag balor iti ribu. Ngam handa nga mo, 150 lang gayam ti balor na. Wan nga Rod. Katsi ka ngay, nagustuhan mo't lang ti sag ko 4,000 nga sapatos mo. Ay, wan darling. Ay, wan. Intapay man. Mabisinak. Apay, ada kwarta mga pagkaanta. Awan matan na ba ti iti kwarta? Tainggatang ta iti t-shirt mo tinabate. Adam amok nga kinkuko iti pakanan. Mapantay jay. Ha? Akat, sige nga Rod. Makaamo ka, darling. Sige, agbusog ka malo. Kanam amin na kayat mo, tasyak ti makam mo. Ala, nag-adon ti in-order mo nga makan. Awan pagbayad ta. Nakasarita kung ti akin kuko ditoy. Utangan tapay lang ti kananta. Imbag no kayat na. Uwan, nasingpat day jay. Iso sige, mantalatan malo. Nabsugak malo. Ay, dito'y kapailangan. Ay, nakasarita bit tigayam kung akin kuko dito'y pakanan. Di ka pumampanaw dito nagtugawa mo. Urayon nagsubli dito eh. Ay, sige nga Rod, darling. Uy, apay ngay. Napnapanan nga tanday dya nga Rio. Diyak matan na siputan ti tinurong na. Adala ang tanday dya yan ti kahira nga mawan matan. Ag-awidaksan. Imununan sa matan nga nag-awid dya nga Rio. Rumwarakit din ito'y. Miss, mabit lang. Ha? Apay, sir? Sa dino ti papanam? Ay, agawid ako na, sir. Taawan matan dya kaduak. Intarayan nak sa matanan. Di mo mabalin ti pumana. Di pa nabayadan ti kinan nyo. Ha? Ni! Kunak manon nakisarita kanyam dya kaduak, sir. Kuna na ngamin nga mamuna ka. Kat utangan na kano pa itikinan me. Ay, diyak ka mamuti ka doon. Kuna na nga agsublit ang mapan mangirwari ti kwarta pagbayad na. Ngamawan mo tay. Kuna na amabit lang. Ngamawan mo tay. Basta agtugaw ka di damis. Ngamnoad na kwartam. Bayada mo tikinan nyo. Ay, awan mat nga rod kwartak, sir. No kasta nga rod, di ka pumampanaw dita. Agtugaw ka lang dita. Urayan ta ti panagsubli ti kadwam. Makaturturog ako nga gururay ito'y. Ayan na ngayon na dyan nga Rio. Ay, Oh. Agkapi ka ba, miss? Inyagan kay ti kapem. ay, agawid ako man, sir. Tani, sumip ngat matanan. Sana mabalin, miss. Urayan ta dya kadwam. Taimbaga na adi ka kanu papanawan aging ga adi agsubli. Anya? Ay, apay, mano amin ayati bayad jakinan me. 2,000 amin ading. Nada ko makwarta kuray bayad akon. Ngamawan mat ngamin. Ay, agawid akpay atay nakpagala iti pagbayad ko. Saan na mabalin? Anyat amok. Amang ano di ka mat agsubling. Ay, agsubliak, sir. Promise. No kayat mo, duwata ang mapaninja balayo. Ha? Ay, mangipas pa subuday dyan nga Rio. Ay, sige, mapantang nga rin dyan balay me. Pangusaramanan iti kwarta aya. Tay dinawa mo iti agsapa ngay akwarta. Ay, basta mangtit kayo iti 2,000. Bayadak tumatlang no adamanan mapurdiyaak. Darasan nyo tani. Ag-ururay di pagbayadak ijarwar. Mabiit lang nga rod. Nay, anyat sang sangit ang malaw.
Ikan sama na naturog idirabi ay. Naalingag kong agsangsangit ka idirabi ay. Sa ita, agsangsangit ka pailaan. Manjakon nga talaga, nanang. Manjamon tay. Tiag ayat, Ah, Agpapadamot gayaman amin nga tao. Lalaki man wano babae, manangal lilaw matlatagayam. apay aya. Bulbulas tong dadya nga riyaw. Awan matgayaman ito'y lugar tayo. Nagbiyahe ka nun nga nagpa-Manila. Tagtrabaho ni Ije Manila. Di na pa imbagbaga kanyak. Anya. Ala, sana balik tawan na pukaw kang ka. Anya nga awan? Kadno kinwarta anak nga rod. Hingga tangak pa iti sa ku 4 mil nga sapatos. Kanjayin tarayan na nga kinanme. Anya. Ay naglukon no kasta. Apay ngamin nga ingatagam. Kat ko na namat ngamin nga bayadan namat lang kanyak. Gampi manaw mat gayaman. Sa lawas awda dya nga tao. Ay day tangamin ti madikeng kakas. Tanaglaka ka ngagtaltalag. No adakid dawen-daken ka, itad mo maadagaws. Anya nga ita. Naimbag nga orasyon, nana. Adda ka din ni Malo? Ay, ada baraw. Asino da ka day? Siyak tagin ko ko iti pakanan nangananday di plaza, nana. Adda ngamin kamali iti listaan nga inted ko kenkwana idi. Ala, mabiit la ang taya bakti anak ko baraw. Apay, ada pa'y kurang ko. Dayjay matan nga riyo ti singaram ano, ada kurang ko manong. Sana ding. Sobra kindi Adda sobra na 150. Iso nga umay ko isubli. Ha? At ding. Sorry no, nagkamali akiti kwenta. Isublik to sobra 150. Kanti imbayad mo kanyak. Ni, apay nga isublim ngay. Basta isubli. Tamas siya nakiti inam. Amok akwarta na timbayad mo kanyak. Anan, awata mo nito'y kwarta ading ko. Ay, anan, kababain mat Alakid din ading. Di kagbabain. Tamani po dita. Kanayun konti umay dito'y balayo. Ha? Impakada kon kininanang mo ti panang sarungkar kwa kanayon keng kaading. Kunanamat, sikat ti damagag. Okay ka dila ang keng ka no sumarungkarak tumanen? Ala, apay nga sarong karanak. Basta, mamuam to, Malo. No kasta. Agar-aram dayjay asesar ken ka malaw. Wan nga rod na nang hankon nga aklonan. Sigurado matla nga lokonak tumanan nang runakat guwapo. Kasla na singpa matilangana. Nadayaw pa'y. Madlaw ititigtignay ken panagsa sa unaan na singpat. Baka nga'y agin si singpat manan. Iso nga haanan. Adakeng ka day ta, anak ko. Kasla na singpa matilangana. Ay, uray man pa'y singpat na amin nga singpat. Hangko nga kayatan nanang. Awanan ti panagtalak ko kadagita nga lalaki. Sigurado ka. Wen na nang, nadidigra akon. Iso nga bastad akon nga dagdagus. Ala, ante. Agar-aram matan kanyak ginagaram kiniinsan malo. Asinaw. Jay agnagan iti Cesar. Wen, ante. Katanya ko matidakas na ngay. Binastad mo nga minimalo. Wen ka no nga ron, ante. Kani, insublat nakmatan nga inaram. Kasla na singpot mo dayjay alalaki anya. Wen, ante. Iso nga aklunat dayjay. Kursunadak ti ugali na. Agabay ka kanaw inton kasarja kasinsin mo malaw. Ni, asino nga kasinsin ko nanang? Di ngay Leslie. Ang kasaran iti mabiait. Kaamaw no asino ti mangikasarkan ko na. Ha? Asino nga'y nanang? Ni Cesar. Jay binastad mo ang nag-aaramkan ka. Anya? Uy, no kasta?
Han nga mang luklok ko na dyan nga lalaki? Saan siguro Ta ikasar naman tandya kasinsin mau. Kat, kumusta nga iti ada asawa na insan? Kastoy, naragsak insan. Nakasingsingpot ngamin ni Cesar kanyak. Ay na, jak la impagarup. Grabe ti kinasingpot na sika. Di na kayat na pagtrabahuan sika. Kanaggagat talaga. Wey, mayat nga rod ano kasta. Sige insan, tagawid akon. Adapay ngamin papanan mi iti asawak. Ay, sayang. Pinalos pusak ni Cesar. Kunak manumang luklok ulang dayjay. Ngam sincere mat gayam. Ay, inaklon ko kumaidi. Siya kumatiin kasar na. Nagsayang matanan. Kasta unay nga apal ko iti kasinsin ko ta nakatumpong iti nasingpet ken nagagat nga asawa. Kataging gayta naragsak talatang agdandan na. Kat adapayan talo nga nakda. Masaya nga anak ngam awan maramidak. Basol ko ta pinalos pusa. Kat ita single aklata ta mabuteng ako na makinayat. Ngam na dapay siguro masaraka kakas ka ni Cesar mabalin na makinayatak manen. Ngam kaslawan matan ti makita kakas iti nakiasawaan ti kasinsin ko. Iso na saysaya at lang agbakbakit akon abalasang. Ngam ti may law anak manen. Alakastan tuy gayem mo malo. Alaga kayem ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan wano kapadasan ni Kabsat Malo. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manen. God bless kada kayo amin.